words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Biyernes sa tanang tao nga nagtuo nga masulbad ang sa pinaagis penitensya. Sa mga gaplano nga mag-outing karong Semana Santa ug sa tanang mga paugat gawas nga galakaw-lakaw way bakuna wa pag yung mga maskara. Welcome guys ato ang bagong tulmanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list nga mga rason nganong gabuwag si Ellen Adarna o si John Lloyd Cruz. Top 10. Number 10. Di ganahan si Ellen og banyo nga puno sa buhok ni John Lloyd ang tiles. Number 9. Imbis Ellen, Bruno ang pirming malitok ni John Lloyd sa katre. Oy! Number 8. Dili pwede ng puros Maginoo niya, dili bastos. No. Number 7.
wala na siya mahangol sa goiter ni John Lloyd. Number 6, gipulan nas Eli og tantong pinasalod ngadtong John. Number 5, why ayu ang I love you unya round 1 radi ay to. Number 4, mas sexy tanawon ang barikos ni Derek. Oy! Lois John Lloyd. Number 3, gawas sa mata, goiter ra gyud ang dako sa lawas ni John Lloyd Cruz. Number 2, kutob ra gyud sa I love you ug how much ang bokabularyo aning John Lloyd. Ug ang ato ang number 1 sa top 10 list nga mga rason nganong nagbuwag si Ellen Adarna ug si John Lloyd, naanay laing model ang biogesic. Para sa hasol na sakit, kini ang gilgig katamban. Kay si Mana Santa naman hapit, hisgot kunutag mga butang sagrado be. Ang sakristan mas balaan na kaysa layman. Ang pare mas balaan na jutay kaysa sakristan. Ang monsenyor mas balaan na kaysa pare. Ug ang mas balaan sa monsenyor kay obispo. Pero mas balaan pa nila ang Santo Papa. Pero ang pinaka-champion sa tanang balaan kay bao mo kinsa? Mga Santos. Dunay hagdanan, dunay hierarchy ang kasagrado o ang kabalaan. So kung ako ikaw, mas piliw na lang nako nga mag-Santos. Kay kining Santos, klaro gini nga sa kakanaog na lang nis langit. Duha ka pangutana. Unsa man ang Santos? Unsa man nga mahimo pug kang instant Santos? Matud pas paborito nako nga satirist nga si Ambrose Bierce, ingon siya ay nga, a saint is a dead sinner revised and edited. Now, doon na ba tayo puruhan nga mahimo patang Santos? Ang tubag, nganong wa good town. Basta muagi lang tas insaktong dan. Makatultul manggani ng ud, asa pa uli nga wa panay mata. Kita pakaha nga tao ta. Gusto ka nga mahimong Santos? Paminaw, Super B, gusto ka nga mahimong Santos? Natay proseso ni ana siya. Una, or step 1, ato ni klarohon. Kinahanglan, mamatay usa ka. Then, paabot kag 5 ka tuig. Sigun pas lagda sa Vatikano, kinahanglan magpaabot og 5 ka tuig human namatay ang kandidatos pagka-Santos. Pero pwede ra gyud actually nga ma-waive ng 5 ka tuig. Kanang waiting period ba? Kana kung ang Santo Papa na maoy magbuot. Sama sa gibuhat ni Pope Benedict XVI. Ngadto sa pagpa-fast track nga madeklarar nga Santos niadtong tuig 2005 si Pope John Paul II. Naapsan ni John Paul si Mother Teresa. Ana magina kinabuhi. Na ay maguna, na asay mag-iwit, depende ra gid tingalis bakir. Tanawa tong usa ka Santos o nga nganlag Saint Bede or mas naila nato diri nga si San Beda. Niabot og 1,164 years ang iyahang waiting time ay ha pa siya gideklarar nga Santos. Kay ba mo gano? Kay wa may bakir. Step 2. Kinahanglan mahimo gyud kang ulipon sa Ginoo o servant of God. In other words, kinahanglan mapamatud-an sa kandidato pagka-Santos nga abunda sa mga halangdon o Kristohanon nga binuhatan ang iyang kinabuhi. Sama sa normal nga pagpamatuod, dapat naagyud kay ebidensya. Pinaagi sa mga testimonya, pinaagi ba kahas mga affidavit, o unsa. Basta ang requirement sa simbahan, well-documented nga ikaw maayong tao. So, katong gustong mag-Santos,
pareha namang Super B, kinahanglan nga ato kining timanan. Ay gyud kalimti. Nga ayaw paghimo og maayong binuhatan kung way magtan-aw. Basig walay makatestimonya para nimo. Kini, step 3, verified miracles. So kinahanglan gyud kang maka-milagro. Ayaw na lang pagdahom nga masantos ka kung puros ka na lang maayong binuhatan unya di ka milagro kay ang gi-require sa simbahan dapat milagroso ka. Bisan mo insistir pa ka diha nga wa gyud kay paltos sa pagpatuman sa tanang sugo gikan sa pinakaunang litra hangtod sa katapusang tuldok diha sa Biblia. Unya di ka kaayo og sakit bisag hubag na las ngipon. Di nimo maayo. O goodbye sainthood. Matod pa sa simbahan, kana manggong milagro maunay bugtong ebidensya nga ang usa kuno ka Santos tuwa na gyud sa langit nga natapad siya sa Ginoo. Kanagong makamilagro nakabot pasabot ana sakto na kas connections langit. Dapat magmilagro usa ka ay ha pagka masantos. Wa gyud ko kabinuang. Naana sa Vatican. Kining mao nga lagda. Gani di lang kay ordinaryong milagro. Dapat verifiable ang milagro. But pasabot ana naagyog kay supporting evidence. For example, before to na Santos si Pope John Paul II, naay usa ka 49 anyos nga madre nganlag Sister Marie Normand nga naayo kuno siya sa iyahang Parkinson's disease nga wa matambalig doktor. So ang yang gibuhat didto siya nagampo ni anhing Pope John Paul II. So unsa may moral lesson ani? Kung gusto mo maayo sa inyong mga sakit, ayaw mo pataka og sangpit og bisan kinsa lang diyang santos ha. Og ikaduha, buhata lang na kung sure gyud ka nga butalo imong doktor ug di nagampo. Now niingon ko nga ayaw pataka og sangpit og bisan kinsa lang diyang santos kaysa pagkatinuod lang. Sigun sa katapusang census na ay di mo minus 10,000 ka mga santos ang Romano Katoliko. So dapat accurate gyud ka kung sa kang kinsa og sa kang para kang kinsa ka gaampo. Kung nagsakit ang imong ngipon, ayaw pangaluyupo ngadto ni Saint Matthew. Kay si Saint Matthew santos na sa mga taga-bangko. Basig marong parking niya ka ba? Diba? Kini, last and final step. Canonization. Canonization is the final step in declaring a deceased person as saint. Para nga ma-certified na gyud ka nga santos. Di lang usa, dapat kaduha gyud ka nga magpakitag milagro. Eh kung kausa lang, ang tawag nimo ana, biato. So kung makaduha na, santos na ka. Bisag nakababarog pa ka dihag binatay, di pa na paigo. Kay ang requirement sa simbahan dapat back-to-back ang imong performance. Okay? Unya, kinahanglan na sa kong mo inom sa ako ang daily dose of Lacto Vital. Kay mura gini akong kanunay nga ipahinumdum diya ninyo nga panahon na gitingali ba nga atong atimanon ang atong kaugalingon. Di na to ipiya lang atong ugma sa mga butang kanang di nato matagna. Mas may ni nga atong kontrolon ang kutob nga maabot sa ato ang kamot, ang kutob maabot sa atong kabubuton, pinagi sa pagpangitag mga butang nga makaayo sa ato ang kinabuhi. Og apil na niani ang Lacto Vital. Kay di mo sa kay ni tantong mahal, ma-afford ra magid ni siya, mapalit ra gyud. Bisag asa ka mga butika, available ni siya. So sa akong bahin, agit kada adlaw na lang nako kay at least sure jud ko nga dili ni hilo akong giinom. Sure ko nga ang kining Lacto Vital makapalig-on is ako ang immune system. Kay hapit na lang katulong mag-lockdown ang Cebu. Aw, kausa pa di ay. Kaluyans Ginoo, wa gitawon ko pa sukad-sukad matakde og bisan unsa nga makalilisan nga kagaw. Wa sa ko gaampo nga moabot, nagpasalamat hinuon ko nga wa pa. Ingano man nituo man ko sa ako ang gitumar kay makapalig-on man kuno nis immune system. So I hope kamo sa inyong bahin
inumpod mo ug makaya lang. Ug dili pod ayo pugsa. Diba? Pero ato ko nung paminawon ba kung sa lakat dito sa newsroom, ato ko nung sayron kung sa mga update ni Super B, mga balita. Super B, balitain mi B. Pasok. Mga balitang fake news. Super B, ako naman. Greeting ka po mi. Saan naman mo nga kalaki? Okay, ani na punta sa itong greetings portion. Ay kiss mahinay, maing pagtanaw niya kiss. Ay kiss. Ay kiss, imong silingan niya. Okay, John Ray Navarro, Bonifacio Sanchez, Jesse Oberes og si Brian Vega. Hinay-hinay diya, Bri. Og pag... Okay, arito sa itong mga balitang fake news lokal. Okay, carbon market, siradan inig Semana Santa. Mao gini ang plano ni Cebu City Mayor Edgar Labella tungod sa kabalaka ni Labella nga basin magpaugat na sad. Ning pipila ka mga sugwanon nga mangumpra para binignit. Nakahukom na lang ang mayor nga mas maayo pang pasiradaan ng carbon kaya sa makapusil siyag mga kulukoy. Nga mas gipalabi pa ang pakals kaysa kinabuhi. Gituan nga tungod sa binignit escapade niadto nga nakalabang tuig ni sa kapag maayo ang number of cases sa COVID-19 diri sa Subo. Matud pang Labella, nakakaon na siya grabing tagam. Og way sama ka ignorante ang mga Bisaya. Ignorante tungod daghan kanila ang di mutuo og COVID. Pero mutuo nga makabuta ang matug nga basa pa ang buhok. Mataryason, padayon ta sa ito nga mga balitang fake news nasyonal. Sa atong mga balitang nasyonal, ni Ulbo na saba nga panagtrukis ni Presidente Duterte og ni CPP Founding Chair Joma Sison. Sa iyang pakigpong sa media, si Duterte nagkanayon nga dunay sakit iro si Joma Sison. Kaya stang tiil sa lamesa, kiyuran. Sa iyang bahin si Sison misumbalik nga tos presidente nga nataptan og AIDS si Digong. AIDS as if doing something. Apan wala pod nagpaalkansi ang isog nga si Digong. Tungag pa niya dili kuno angay tuuhan si Joma Sison. Isip leader sa CPP-NPA tungod dili kuno kakumpiyansaan ang mga tao nga bulhog. Si Sison na pinagi sa iyang Facebook Live nitubag sa banat ni Digong way angay magpaisog-isog ang presidenteng Danlakon. Sumpay pa ni Joma Sison mauday kunong walay nahimo si Duterte sa iyang termino tungod bugat kayong lawas nini. Kay di ay, you know na, gitanlak. Hangtod karong mga takna samtang gabalita pagudre, gapadayon ang away sa duha ka mga tiguang. Og din tapos ang atong mga balitang fake news, balik ta sa studio. Haritang Jason.
Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Bisan kinsa pay mulingko diya sa MCWD, ang importante mo agas ang gripo inigleso ini. Bisan magbatulata pa mong mga board of director diha magpulihay. Kung kinsay hago, sa katapusan ang pangutana sa mga tao kung di ba may manimahong batong karong adlaw. Muagas ba ning gripo na apabatay tubig? Tauna giharos magudto og patid ni Mayor Edgardo Labella ang mga tinudlo ni Tomas. Normal alang sa usa ka bag-ong administrasyon. Apan lagi kay nasod maghata di ay sa mga balaod. Duna kunoy wala na sunod nga proseso sigon pas tulo ka mga board of director nga puros Osmeña appointee. Ralph Sibilia, Jun P., Cecilia Adlawan ang nagpalaban ngadto sa korte. Nya karon nati-RO, temporary restraining order. Sakto na ng legal gobeldigok. Napurga nami anang balaod-balaod nga mo apply lang depende sa makapabor. Lili aragod ninyog suway ang bintana. Murag nagdaog gaba ang udtong tutok kay perting inita. Subot pasabot ana, hubas na pud ang tubig. Wa na po'y agas ani. Inarago ng korte. Kining korte nga nag-issue aning TRO ba? Kung pwede ba natong ihuga sa plato ang balaod? Kaya kung di gani, nganong magsige pamantaan eh? Now, before we end, sa tinuod lang, among gidiscuss ni Super B, amo bakang ipaagi og poll diri sa internet, kung tan-aw ninyo kinsa man kay angay unahon og lansang cross, si Super B o ako. Butar na. Bitaw, sunod semana ha, di pa ta magkita kay mupahuway usa ta, muhimo ta sa ato ang mga naandan nga pangaluyo po dito sa Ginoo kay ato manggihinumduman ang kamatayon sa atong Ginoo nga si Jesucristo. So mag-break usa ta, so kita na ta after sa Holy Week. Now sa ato ang mga suki diha sa internet, padayon gyapon mi sa amo ang pag-awhag nga to please subscribe sa ato ang YouTube channel, or you can like and share sa ato ang Facebook page, or pwede mo ma-search na mo diha sa Spotify o sa iTunes is i-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. And then ay nyo kalimti nga sa atong end portion mo feature gipunta sa atong mga local nga mga Bisaya artist. Ato gyapon paminawon ang ilang mga musika kay muni among tabang ngadto nila. Kay kasabot kami nga minus ang ilang gig ron sa gawas tungod lagi kay limitado kaayo ang ilang movement tungod sa pandemic. Ato silang suportaan. Daghang salamat ninyong tanan, aygo kalimti, halang don si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.
basically talking about myself. I'm just referring to someone who desperately needs mental help. I'm just saying I'll be able to give a hand with a piece of song proving I'm in a band. I don't want it just boils down to recommend, but someone is to think twice what to demand. Bury the girl, to bury the girl away. To bury the girl, to bury the girl away. To bury the girl, to bury the girl away. Beware of that girl, she is coming her pocket. The Not So Late Show with Jason Monteclar.